Nadokumento sa CCTV ang away sa mag-live-in partner sulod sa ilang gipuy-an nga balay sa Poblacion Sur, Don Carlos, Bukidnon, yadtong Sabado sa hapon, Marso 11. Makita sa video nga gibutang sa sofa sa lalaki kining siyab ka bulan nga bata nga ilang anak. Dayon gidapatan sa lalaki ang babae ug natumba. Makita sab ang pagpuspos ug bangko sa lalaki ngadto sa babae nga natumba. Nahulog sab ang bata sa sofa. Ining higayuna, grabe na day ang away sa mag-live-in partner nga misangko sa pagpanunggab sa suspect ngadto sa biktima. Gila ang 22 anyos nga biktima nga si Kimberly Achas, third year college student, samtang ang 27 anyos nga suspect nga iyang kaipon gilang nga si Elson Hamisula. Sa investigasyon sa Don Carlos Municipal Police Station, dead on arrival sa ospital si Kimberly tungod sa daghang sama dinunggaban sa lawas gamit ang buwak nga samin. Actually sir, nagsugod ni tanan sa heated argument sir, no? Naglali sila and then misaka antun niabot sa stabbing incident sir. Wala man po sila kaning previous na kaning bugat good na hinungdan na nung nabuhat ni sa maong suspect. Misulay pa og sibat si Elson human sa krimen apan daling nasikop sa mga pulis. Sumala sa kapulisan, posibleng anaa sa impluwensya sa illegal nga droga si Elson diyang iyang gitusak-tusak ang biktima. Kapin duha ka tuig na nga nag-ipon ang suspect ug ang biktima. Ang katong suspect, dili pa siya mo istorya tarong, no? Kaning istorya ni mo siya, dili siya mutubag, unresponsive ang atong suspect ug kung istoryaon manggali sa iya mga kwans, dili pud siya mo atubang, di uneasy kayo atong suspect. Actually, sir, usually manggod kung magpa-drug test ka, dapat related sa RA 9165 na violation. Ug ang charges manggod na itong isampa dito sa suspect for the crime of murder. So, wala pa po nato siya na pa-drug test. Kasong murder ang i-file sa mga pulis batok sa suspect. Napriso na sa Don Carlos Municipal Police Station ang suspect nga si Elson. Dili sab may istorya sa mga pulis ang suspect kay daw wala pa kini sa kaugalingon. Gani, gisuluban na sa mga pulis og helmet ang biktima samtang anaa sulod sa selda kay permi niining ginaparok ang iyang ulo. Natingalamin na kaning suspect, siguro ba o nagunahuna na siya sa iyang gibuhat o naba siya gibati, nasakitan ba siya sa iyang gibuhat, no? Katunga time mo nang gibutangan namo siya og helmet tungod kay iyang ginapampakog iyang ulo dito sa kaning steel bar ug dito sa semento. Amo siyang ginaistorya na ipa-relax lang unta pero medyo pansya, dili siya responsive, so mo tong ang among initial na remedy para dili maunsa kaning atong suspect, no? Among gibutangan sa helmet kamulong mi og pangita kung unsay mas sakto na mahimong protection sa iyang ulo. Hustisya ang singgit sa nailong pamilya sa biktima. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe